wala na gyud. Puti na gyud siya. Sakit. Ang tangon lagi ni niya. Sus, pilaray gahom niya. Nagbutangan ni. Ang iyang gahom. Wagani usaka lugas anang bracelet ko. Di niya kaya. Kanang bracelet ko, di na niya kaya. Sa lang kabuok. Wala na, muti na gid tanan, no? Oh? Kita ka? Oh? Hapit naman ano, no? Ipis na. Suyupon gud niyang anointing oil. Oh? Kani, oh? Wala na. Baga man eh. Karon ba na? Murag. Ayaw sa ni kaligog dagat, ha? Ha? Tayo lang. Kay kuan man gud ni. Di man gud ni sakit nga normal. Spiritual man gud ni. Kita ka? Oh, tulin na, no? Tambal. Ano yung mananambal nga vlogger? Pwede man mo magsimba ron pong kay diot niya. Trabaho ko. Ay kalawat. Hapon. Hapon din, amang kalawat. Simba mo hapon. Alas 3. O nga pa. Naimisa alas 5. Ha? O di matesting ni mo imong City del Todes. Ina. Mas lamit kayo na nako diri sa mga client sakit diri. Lisod kay paghilot. Oh, so ano lang? Kung tudlo ura sakit kaayo. Kana lang. Paturo siya. Natangtang tanan sakit. Tantangon ni siya na. Oh, ayo lang ibuwag. Guniti lang. Tuo ha. Basta ayaw yun kapisipyak. Ibutang ni mo bisag asa. Kung ano, ibutang yun sa imong liog ha.